Ready? Go! So nami diri sa Valencia kanang Prince Exterior interior na sa Valencia pa Dimiyaw. Kanduaw Occidental Valencia Bohol. So sa church sa Light of the World, so nakita niyo no nga Light of the World. So nami anion or nami kanang atuon nga usa sa ilang mga member kay kanang magpaampo. So ako mong patanawon among videohan kung unsa mga panghitabo dito, kung unsa pay agyanan sa lugar padong nila dito. Kumo nilang church diri. Light of the World. Sa Filipino Sandibanian Friendship Producers Program. Abi ko kapil na. So, kung mapatanawon sa ilang sulod sa silang church. So, nag-prepare namin padong namin dito sa lugar o sa balay nga among pagatuan. Diri ang bag. Dili tanan makakuan. Basta tagwarta kay para ibinlan pagkaog mga bata. So, tanang mga bata bibilin. Yeah. Kasi siya to. Ano ko no? Nakabay. Wala man. Hindi ka kita sa amin. Kuya na itong nahaguman sa natumahan sa Kristi, no? Namatay. Kaso, na namin dire. Sa nga lugar di. Magic walk. Adlawan Valencia. Nalaga nagikukunat ani. Kusog hangin na ba? Ano matumba pag baranawain down sa. At tawag do? Ano nang kasululoy de. Dili de. Naglubi oy. Hindi ta kay ani sino kay hangin-hangin. Picnic me. Relax. Kaya ni magad diri ka nang lubi. Kung yuhaw ka mukatkat na kasi. Pero niya bud kayo ang coconut. Tahu na tanya na po. Sabi mo nga lubi.
Ano hindi naman yung gagawin natin dun sa mama? Muna niya ang balay sa mga gari. Yung mga iro. Manggahan pa na dito na side mo. Ay, oo, naghanag tanom na yung manggahan diri. Dito kalubian. Ano? Hi, Day. Bless. Mok. Iya deh. Buhok siya buhok. Buhok siya buhok. Lingkod. Okay, tayo. Si Claire lang kanunay og kanang positibo nga mga butang ba. Relasyon sa work. Muli na sila. Ay, kami di ay. We're going home na. Alas, hapit alas 12. Yan ay lugar sa tribo. Buloy. Okay, dili daw niya pirmahan ang imong clearance sa langit. Oh. Siya daw ang daan. Ito yung imong siya ang daan. So padung na ni manguli no gikan na mi adto Ate Gina. And hapit na alas 12. So magpasting sa mig kadto. Napagaw ko ginanta. Napagaw ko ginanta oy. Napagaw na kinanta din. Sayo ba siya kapir? Oo. Gani. Ani ko yung mga lawas. Sabi, malipayan ko siya. Kita siya gwapo. Ay, bade ay. Sabi wala palagi sila. Imagine daw siya gwapo. Yung nata sila Kuya Jojo te. Oh lagi. Man Di siya ba abot. katuod? Dito na to napaabot ka dito. Likay na to. Likay Ha, nag-request ito. Si Mama ra may bilon niya no. na to. Nag-interested ka na sa Mama? Pilit. Nag-drive. Naroon siya bulawan. Akan. Katawa ang Kuya Joy. So mabalik taro no sa church sa Light of the World. So di ka ta dire sa mahayag Okay pa na? siya bato siya. So nakita na tanong nga nindot kaayo ang ilang lugar dire kadahan kay ka ng mga kalubian. Arahan kaayo. Siguro kopras ang ilang negosyo dire. So namin jampuan. Ano nami giampuan ang yada ang ibati is kanang Operation. person ba yan? Operation niya. Pero Sa kontrolsya. sadly wala gyud siya ning wala siya ning part wala siya ning participate wala siya ning mataba anak Pero- kay sige nagpiyong kay kuan lagi na siya gi-take nga tambal nga sleeping pills yung ininom eh. So mo nang wala siya nang nakamata. Pero ning lingkod siya pero kapiyong lang gyapon. Buka siya kadiyot pero piyong siya dayon sa nya. Musayaw pud siya nang mangisi siya kalit sa kapiyong nya. Musayaw pud yang tiil. Ana. Pero pag siya istorya sa ngamay, siya nang tubag pangutan-on. Ana, pero mo to ang di mo ganihan nagdaig sa Ginoo, din namon giampuan. Instruction sa Oh, kay mo mo instruction niya ilihan siya kuan. So si Lord di bala ta niya kung sig plano sa Ginoo. Babalikon pa mamidiri po no unsa. So dito rin na sayon. So basta kay nahimo ra mi sa among part no. So minsan nung kami sa instruction ni Lord. So mo to si Ate Gina, 36 years old. So hopefully okay na siya buho na mabalik na ang iyang normal nga pagkinabuhi kay affected na po ang iyang pamilya sa iyang kuan sitwasyon karon. So mao to mabalik na ta sa church. Oh, nakabalik na mi darang mga binuhat.
Naghilak na ubang bata na nanggilalis na. Jared, ang imong pikukoy. Hoy! Yan si Jared, si Mike. Basa, basa. Uy! Di ko ni ate. Naman tayo video. So, kaya alas 12 naman, mapanood to kami na telbe. Manood to sa Midire, no? Ano sa TV? Na namin dire sa Light of the World. Manaog ng mga binuhat kaya manood to sa Midire kay alas 12 na hapit. Basin mga launa na yung makalakaw dito kan diri sa Valencia. Makauli na may alas 2. So, alas Hey, kiss! isang oras. Tulog. Jamming na sila while waiting for food. Nara nga to ang wow, apa na lukas. Sudan. Wow, talong. Kuan sa torta. Munggus na. Munggus. Sani. Lechon belly. Munggus again. And we have here lechon manok with belly. Jaming-jaming sila dire. Murag ilang church, no? Murag ilang simbahan, oy. Malamig, oh. Gusto mo malamig? Gutom na sila kaya alas 12 na kape. Sorry, di si Kuya ni Mami. Hi, say hi, baby. Hi, baby. Hi. Hey, mga ona. Hinaw sa mo. Ang kasi nang hunaw gahapon. Ala, nice lagi ang plato kay bangkuan gyud pangyut camp. Okay, magpila tano kayot camp din no? Magpila ta. Unahon lang ang mga pare no. Ikaw lang control sa anday o pala dai. Oh, sige pastor. Next sa si Chika pa ni klase ka dos. Anong klase dai? Mga bata. Magbayin na to ang chicken. Ay na. Magkuha mo kaniligo ra ninyo. Okay, balik na mukuha kung may sobra. Okay? Paano na lang check na kay buwag-buwag. Wala Practice na para niya. So, manamig pang haon sa mangulit namin. Okay. So, alauna na no, niya mangulit namin. Salamat kayo sa panudto dito sa Light of the World Church. And dala sa mga kauban na mo. Bye-bye! See you in our next ministry vlog. Bye!